Amerikano gidauban suod sa ihang sakyanan. Suspect Australiano nga suod niya nga amigo. Jungki Uwano misangat sa iyang Certificate of Candidacy uli sa namatay niya nga amahan. Mga kandidato sa Talisay City nagpinirmahay sa Peace Covenant alang sa malinawon nga eleksyon. Suporta sa balwarte sa mga Durano kang po apektado sa kandidatura ni Duterte nga taga Danau. Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Mga presidentiables mamulong una sa audience sa UP ground sa dili pa magsugod ang debate karong Domingo. Magpabilin nga bukas ang Gorordo Avenue apan gidili na ang pagparking sa mga lugar sugod karong adlaw. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. 1,500 ra ang makasud sa University of the Philippines Cebu grounds din ipahigayon ang public viewing sa debate pinaagi sa widescreen. Ang makasud niini mao ang mga estudyante gikan sa nagkalainlaing mga eskwelahan sa Sugbo ug mga non-government organizations. Sila napilian pinaagi sa pagtubag ug mga pangutana sa Facebook ug ang magipanghatag nga libre nga mga seats sa UP. Sa di pa magsugod ang debate, makahigayon sila sa paghimamat sa mga presidentiables nga mamunguna sa mga bisita sa gawas pag-abot nila sa venue. When they arrive, before they come into the debate hall, they will pass by the stage one by one and will have a time to address the people. Andam na ang canopy sa mga bleachers nga lingkuran sa Mutanaw. Adunay stage alang sa mga forum o performance alang sa mga bisita. Sirado sugod karong adlaw ang library sa UP nga himong media center. Sulod sa Performing Arts Hall, gi-reserve na ang 260 ka mga lingkuranan alang sa mga pinili nga mga guest. Gidili ang mga kamera o mga cellphone sulod sa hall. Bisan sa masakop sa media, notebook o ballpen lang ang gitugutan nga madala. I think cell phones will not be allowed inside. I think there will be ushers and usherettes welcoming people, and they might have to take their cell phones. Nakaredy na ang 5 ka mga podium alang sa 5 ka mga presidential aspirants. Mihangyo ang kampo ni Senador Miriam Defensor Santiago nga tangtangon ang podium alang kaniya human mipahibaw nga di makatunga sa debate kay magpatambal. Sa nasabutan sa COMELEC, dili kuhaon ang podium sa mga absent nga kandidato aron mapakita sa publiko nga wa kini makatunga. Apan posible nga mausab kini tungod sa hinungdan nga pagka-absent unya ni Santiago. Double time na usab ang pagpangandam sa production team og seguridad sud sa UP Cebu. Niining maong mga podium, mubarog ang 5 ka mga presidentiables alang sa ikaduha nga hugna sa presidential debate karong umaabot nga piniliay. Apan matud sa mga organizers, gituyo nila nga gamay ra ang makasud ni mga venue aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw ug ingon seguridad sa mga presidentiables. Dili isira ang Gorordo Avenue karong Domingo, apan gidili na ang pagparking sa masakyanan sa tubangan sa UP Cebu sugod karong adlaw. Gidili na usab ang left turn sa masakyanan nga mogawas gikan sa UP campus. So pinagi ana, wa na tay makita nga maka-obstruct nga mokalitlag babag sa tungdan, kundi ug unsay ruta the same ang dagan pod sa ilang sakyanan ug asa sila kaingon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ang ikaduhang hugna sa presidential debate karong Domingo mahimong giya sa mga botante alang sa pagpili sa ilang butaran pagka-presidente. Gikan sa 5 ka mga kandidato, anaa pa sa 3 ka mga presidentiable ang pilian sa kinabag-ang mga botante nga wala pa makahukom sa ilang butaran. Anyang report ni Edwin Cañete. Kaghapong adlaw, atong gisuroy ang Barangay Pasil aron atong masaran kung si kinsa ang ilang pilion nga mamahimong presidente. Atong giuna sa pagduol kining usa ka negosyante ug sudan samtang nagatiman sa iyang customer. Iyang gusto mao ang Bisaya nga mamahimong presidente. Duterte. Duterte nga naman. So yan na itong Bisaya, di na sa Tagalog. Ano sa Bisaya kay go for Duterte. Si Kuya Eding. Sa 5 nga mudagan pagka-presidente, kining nagkaon adunay 3 nga iyang gipilian ug iyang giayag sa pagmaayaw kung si kinsa ang iyang paluyuhan. Pero aduna na ko'y tulong gipilian. Sa pagkakaroon, ako pang gihagpat-hagpat ang ilang mga plataporma di gobyerno o unsay haom o tukma sa atong nasod.
Sa among paglakaw, among nakita kining usa ka lalaki nga nagbarog kilid sa tindahan. Kinsay presidente nimo? 5 ka tawo ani mudagan pagka-presidente. Takadungog ba? Di jud ka kadungog. Sige, kadungog. Si ani nyo sa 5. Duha ka tawo nga nagsakay og auto ug miingon nga si Duterte mao ilang paluyuhan. Ako gusto ko si Juan Duterte para mahurot ng mga drug lord ya. Kadogs, Duterte, Bisaya. Saya para mahurot ma. samtang kining duha ka tawo nga nagtulod-tulod og si Kinsa ang mutubag sa akong pangutana. Wala ko pili ay. Wa kay mapili pa. Wala pa lagi. Si Bayaw, di ka gustong Bayaw. Di sir. Di sa kang Bayaw. Ed Kanyete, di po ka. Wala ko kailan nila. Awa ka kailangan nila. Sige. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Kanyete. News 5. Junkie Uwano misubmit sa iyang Certificate of Candidacy alang sa pagpuli sa namatay nga amahan pagka-board member sa 6th District sa lalawigan sa Sugbo. Kinigaksyon na ni Jinky Receipt. Kuyog ang tibuok pamilya, formal nang misangat sa iyang Certificate of Candidacy si Tadeo Jovito Junkie Uwano sa buhatan sa Provincial Comelec Office kaganiha, isip substitute sa mitaliwan niyang amahan nga si Teddy. Siya ang mupuli og dagan isip provincial board member sa ikaunom nga distrito sa Sugbo sa partidong 1 Cebu. Gipasabot sa COMELEC nga ubos sa balaod mamahimo ang substitution sa usa ka kandidato sa kondisyon nga nagbaton sila og parehas nga apelyido. Sa kaso sa mga Uwano, way nakitang problema ang COMELEC bisan og natapos na ang deadline sa substitution niadtong December 10. So until sa midday sa election day, pili ang substitution in case doon na mamatay, parehani nga situation karon, or doon na ma-disqualified, kaya doon na may mga cases nga nakapile nga for disqualification, or mahimong kuha na, ma-disable, for example, magdaot ng kandidato, incapacitated na siya, magpadayon sa iyang candidacy, pwede na siya i-substitute, kinahanglan lang, pareha sila kapilido. Matud ni Jonky, ang iyang pagdagan karon agig paghatag katumanan sa usa sa mga damgo sa iyang amahan nga siya mao'y muhulip sa gibiyaan niining posisyon sa Hunta Probinsyal. So actually pag ko andam sa mga campaign materials so mga handles puro ra kanang kandaragi naghimo. So mo to one of the last wishes ni former board member Teddy Uwano na if possible na ako kunin mo take sa iyo position. And then it's just na we were so happy na sa 1 Cebu party na we were nominated for the trust and confidence. Gitugyan na lang sa pamilyang Uwano ang mga nahabiling trabahoon sa ilang amahan ngadto sa Kapitolyo, labi pa kay Liberal Party si Anhing Teddy Uwano dihang midagan kini og midaog sa eleksyon niadtong tuig 2013. Subling gipahinumduman sa COMELEC si Uwano nga mutuman lang sa mga lagda sa COMELEC aron di magatubang og mga reklamo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Mga kandidato sa dakbayan sa Talisay nagpinirmahay sa usa ka peace covenant alang sa malinawon nga eleksyon. Kinigiaksyon na ni Edwin Cañete. Ang pinirmahay sa Peace Covenant gipahigayon sulod sa simbahan sa poblasyon Talisay City. Mitambong ang tanan nga mga kandidato nga magpapili karong eleksyon. Unang mipirma mao ang nagpapili pagka mayor o gisundan sa mga magpapili pagka vice mayor, misunod sab ang mga nangnagan pagka konsehal sa dakbayan. Human sa pinirmahay, nagpahulagway sila uban sa kapulisan o COMELEC. Ang hipi sa Talisay Police Station nga si Police Superintendent Hermano Malyari nagkanayon nga tumong sa ilang Peace Covenant nga pagkuha sa mga commitment sa mga kandidato alang sa malinaon nga eleksyon. Gesture nila nga mopirma pero dako na kayo nagmeaning namo og sa mga katawhan nga sila nga nipirma gyud sila para sa malinawon nga eleksyon. Pinit ba itong eleksyon? Nga ato ning tumanon nga ilang kita mo gamit og mga violente nga pamaagi. Nagpahigayon taging unani nga kalihukan din gusto sa nako dako sa nakong gusto o dalipay jud kog dako nga diin kining gihimo na tong kalihukan makuan yun makapot na to ang hapsay malinawon nga eleksyon. Miauhag sab si Talisay City COMELEC Officer Attorney Gallardo Escobar sa mga butante sa pagsayo og butar karong eleksyon.
Kandidato nga mo-comply lang sila sa mga resolutions nato no, sa Commission on Elections, ang mga prohibitions nato, kunya especially ang filing sa Statement of Contributions and Expenditures no, o sa mga kandidato sa nga botar og sayo. Nakalakaw wala na ma-interview si kanhi Mayor Eduardo Gullas nga mudagan pag-usab pagka-mayor sa Talisay. Dito na usab na mo maabti si Mayor Johnny De Los Reyes sa iyang opisina. Nga ato di patigbabaw ang peace and kuan kanang gitawag nato good and honest. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gi-welcome o gihangop si Senator Bongbong Marcos sa 69 ka mga barangay kapitan sa syudad sa Subo sa unang adlaw sa iyang Unity Caravan. Nanggawas usab ang supporter sa mga Marcos sa pagsuroy sa senador kinsa mudagan pagka-vice presidente. Kinigi-aksyonan ni Edwin Cañete. Taliwala sa kainit sa panahon, mainiton sab nga gisugat sa mga Sugboanon si Senator Bongbong Marcos sa iyang pagbisita dinhi sa Sugbo. Ang barangay Pasil may una niyang gibisita. Naglakaw na lang si Marcos paingon sa barangay Suba ug mihatag og hamugong pulong. Human sa iyang pulong diretso na sab siya paingon sa barangay Sawang Kaliro ug barangay Dulho. Si Marcos mahayag nga ang panaghiusa mao'y usa sa iyang tinguha sa gayon nga siya mulampos ayang kandidatura. Sa tres sa barangay hall sa Suba, subli na sab siyang namulong. At ako po ay hindi lamang nagkakampanya para sa aking sarili, para sa aking kandidatura bilang Vice Presidente. Sa aking pag-iikot-ikot po sa buong Pilipinas ay nakita ko ang mga iba't ibang problemang hinaharap ng ating mga kababayan. Ngunit kahit may sagot po tayo sa mga problemang yan, ang nakikita ko, kung hindi po tayo nag-iisa, kung hindi po tayo nagtutulungan, kung hindi po natin naaalala na tayong mga Pilipino lamang. Kining retired teacher nga si Carmencita Chavez nagdala og kalendaryo tuig 1986. Iya kining gipakita alang sa pagpadayag nga supporter siya sukad pa nga si Ferdinand Marcos pa ang pangulo sa nasod. 30 years ago, I am Marcos loyalist. Dili na bag-o ni Bongbong ang pagpanggawas ilang mga supporters sa higayon nga musuroy siya sa nasod. Minsan, pumunta ako sa isang lugar at nagsasalita ako. Habang after mga 3 minutes ako nang magsalita, nakita ko nag-aalisan yung mga tao. Sabi ko, bakit? Ano na? Sabi ko, baka mali yata yung sinabi ko dahil nag-aalisan yung mga tao. Pero 2 minutes later, nagbalikan, pumunta sila sa mga bahay nila at dinala yung mga picture. Yung mga kalendaryo, yung mga tinago nila. Pati kuminsan mga campaign materials pa ng aking ama. So that's... Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Pag-impas sa utang mao ang usa sa mga motibo nga gituhuan sa asawa sa usa ka Amerikano nga gidauban sa iyang higala nga Australiano sulod sa iyang sakyanan. Kinigi-aksyonan ni Jinky Rosit. Miabot kagabi sa Rolling Hills Chapel si Joy Wilson aron pagkumpirmar nga iyang bana ang napaig sa gisunog nga sakyanan sa busay ning syudad kagahapon sa hapon. Bisan og di na may tsura ang biktima, apan gikumpirmar niya nga bana niya kini nga nailas sa pangalang si Timothy Wilson. Katapusan niyang naistorya ang langyaw nitong Miyerkules ug hangtod kagahapon wa na niya kini igkita. Hangtod nga nabalitaan na lang niya nga adunay langyaw ang napalgang patay diin suspect ang usa ka Australian national nga si Ratty Ratcliffe kinsa suod nga higala nila. Sige gring ang cellphone hangtod ganina mga alas 3 sige gring. Ang kuan kala. Siguro mo lagi patay siya daan sa gidauban. Matud sa mga nakasaksi, usa ka jeep di pasahero ang miguyod ni ining Toyota RAV4 kagahapon nga gimaneho ni Ratcliffe sa wa pa niya kinibiyai kilid sa kapilya. Mao na lang nasaksihan sa mga residente ang pagsilaob sa sakyanan di na diskubrihan nila ang patayng lawas sa lalaki sud niini. Ang mga pulis daling mihimo og follow-up operation dihang dunay nakasulti kung diin gikan ang langyaw nga nagdala sa sakyanan sa busay. O siga ko kinsa mga panganat na nagkurong pag humagoroy nang lako ra mo tumang hilper ang nabil ang
Parinira ng pabilin. Ato pag abot dito, amo ra pong gihandos si kay pandos may kay patarong ipaduol gid atong dapit. Init pa kayo. Dili kay di man mi kasud. Super tinted man gid siya nya. Wala pa mi ka kuan ma'am, ka klaro kayo kay black smoke naman gud siya, dako na kayo ba. So pag patay na diha pa namo nakita na nay tao. Si Konsehal Kevin Sanchez sa Barangay Busay nga usa sa miresponde sa sunog miingon nga naningkamot sila karon nga maila ang suspect pinaagi sa pag-coordinate sa mga residente sa dapit. Alang niya, dakog natabang ang mga CCTV camera sa mga establishmento labi na sa hotel. So, pag-abot na to din responde ta kung sa itong mga tanod. Pag-abot na mo di na matabang og fire extinguisher lang. No? Dako na kayo, so nanawag na tawag ng kabomberohan. Gibutyag sa asawa sa biktima, nakautang og $500,000 ang suspect sa iyang bana nga mao'y posibleng rason kung nganong gipatay niya kini. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Australian national nga suspect sa pagdaob sa usa ka sakyanan kagahapon posibleng nakasibat na sa Sugbo. Si Ray Pasaporte sa follow-up report. Gituuhan sa kapulisan nga nakaiskapo na gawa sa Sugbo ang langyaw nga unang nagpaila nga si Kelvin Klein. Si Klein nga usa ka Australian national mao'y gitumbok nga suspect sa pagdaob sa sakyanan kagahapon sa hapon sa Barangay Busay. Diin napaig og apil ang American national nga si Timothy Wilson. Subay niini nakig-alayo na ang homicide police ngadto sa Negros Island Regional Office 18 sa pagtuo nga tuwa nagtago si Klein sa lungsod sa Calatrava. I-alert na nato tanan ang mga kuan, seaport, airport, mga exit point, entrance point sa Cebu Island na mga kuan nato ang suspect. I-coordinate na tayo sa kuan sa region 18 sa Negros. Posible sa dato sa dikuan gi. Anyway, ang trabaho na mo ron gi-divide na nimo mga tasking in kuana sa tabang sa help sa CIB, IDMB sa traffic. Gawas sa suspect, padayon sab karon gipangiti Ano ko lang iya sa driver sa Innova. Pagsibat ni Klein human sa hitabo. Gisubay na sab nila karon ang mga establishmento doon sa crime scene sa pamasin nga dunay CCTV footage nga makatabang sa ilang investigasyon. Kaya ato pa nag-locate ron sa ang kuan na nagatrabaho na kung ang Innova ma-locate na nato, ang driver ma-locate na to. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Moabot sa usa ka kagatos ka personal gikan sa Provincial Public Safety Company ug Regional Public Safety Battalion ang ipakatap sunod semana agig paghandom sa Semana Santa. Sugod karong Lunes, ang CPPO mopakatap og 100 ka personnel nga bahinon sa Bantayan Island, pantalan sa Hagnaya sa San Remigio ug Cebu South Bus Terminal. Si Senior Superintendent Clifford Gayranod miingon nga kinahanglan ang daghang pasensya sa pulis sa mga dapit nga dugukon sa mga bakasyonista. Ang mga dito. So atong likayan na lang. Daghan sang kriminal sa mga malls, sa mga wharf, mga pier, mga bus terminal kay sayon makay panguot gud. Sayon sa kay pangilad. So isa sa naa-assign sa mga Apektado ang suporta sa balwarte sa mga Durano ni Grace Poe tungod sa kandidatura ni Duterte nga taga Danao. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Giangkon sa pamilyang Durano nga posibleng maapektuhan ang ilang suporta ni Senator Grace Poe ug Cheese Escudero sa pagdagan sa ilang paryente nga si Davao City Mayor Rodrigo Duterte kinsa lumadsab nga taga Danao. Gani giisip nila kini nga dakong hagit sa kandidatura sa mga mudagan ubos sa Nationalist People's Coalition kun NPC. Ang presidente sa barug alang sa kauswagan og demokrasya kun Bakud Red Durano miingon nga paninguhaon nila nga mudaog si Poe sa 5th District. Suportado sila sa mga mayor gikan sa ika-5 distrito kinsa misaad sa ilang hugot nga suporta nilang Poe ug Escudero kinsa gituuhan nila nga maoy yawi sa tanang problema karon sa nasod. It will be a challenge, no, especially here in Danao. Because one, his roots are from here, and of course he has supporters here in Danao. But like I said, the party will do its best to really work for the candidacies of Senators Grace and Cheese.
Tul sa formal proclamation sa bakod kagahapon, giklaro hinuon sa mga Durano nga bisan og suportado nila ang tibuok national slate sa NPC apan ang mga lokal nga kandidato sa Partidong Liberal mo'y ilang paluyuhan. Nasayran nga suportaran sa bakod silang Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale. It was difficult because that decision of ours was personal because of ACE, no? So it had to do a lot of convincing with other members of the party why we should support Senators Grace and Cheese. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga pundok sa mga environmentalist mupahigayon sa usa ka kalihukan at tubangan sa UP grounds sa dili pa magsugod ang debate. Buot nila nga hatagan og pagtagad sa mga presidentiable ang mga issues sa environment. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Nagtapok katubangan sa University of Cebu campus ang mga representante sa grupong Subuanong nagpakabana sa kalikupan aron mag-ampo alang sa umaabot nga presidential debate karong Domingo. Ang pundok gilangkuban sa mga estudyante, religious groups ug mga NGOs. Matud sa pundok, usa sa isgutan sa debate ang environment nga bot nila nga mahatagan og pagtagad sa mosunod nga presidente. Sa amo nang na-agree nga pangalan ni aning grupuha Subuanong nagpakabana sa kalikupan. Kay giingon man nga usa sa mga topics nga hisgutan mo ang environment for this coming presidential debate on March 2. Laing pa nagtapok sa mga pro-environment groups ang ipahigayon sa adlaw sa presidential debate karong Domingo. Apan ilang giklaro nga dili rally ang ilang buhaton. Magsugod ang kalihukan alauna sa hapon ug matapos alas 5 sa hapon inigsugod sa debate. Karong Domingo, this is not a protest. Ang kalihukan karong Domingo, pagsuporta ni siya ug pag-aw sa kalihukan sa debate kay kahinanglan hisgutan gyud ang environment or kinayahan ng kalikupan. Ang mga pulis ang gitahasan sa pagkontrol sa kalihukan sa maong pundok aron dili makabaldas sa kalihukan sulod sa UP campus. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mubalik alang sa dugang training ang mga sakop sa Board of Election Inspectors. Alang kini sa pagprinta sa resibo sa mga botante sa ilang gibutaran nga gimando sa Korte Suprema. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rosit. Posibleng ipaubos sa usa ka adlaw nga retraining ang mga sakop sa Board of Election Inspectors suman gimando sa Korte Suprema ang pag-issue og resibo ngadto sa mga botante. Si Attorney Eliseo Labarria miingon nga apektado ang ilang mga preparasyon tungod kay wa malakip sa training sa mga BEIs ang pagprinta sa resibo gikan sa vote counting machines. Kinahanglan pasab nilang i-reconfigure ang software og SD card sa 90,000 ka VCM. Kinahanglang mag-amping ang mga BEIs sa proseso paggamit sa thermal papers aron di makamugna og kalangay sa eleksyon. Usa na naman naka-functions ang gi-enable ana kita. So dili na sa ingon nga kuha na kanang ako ang buhaton nun. Ang kuha na lang tudloan og unsay procedures kung pananglitan na maghatag na sila sa kanang vote receipts. Dayon pag nana nila ang baluta katong receipt na nasa voter asa pa niya ibutang. Tungod sa gimando sa Supreme Court, posibleng di makabot ang timeline sa COMELEC apan ilang paninguhaon nga mabalik dayon ang VCMs aron mahinayon gyud ang May 9 election. Andam na sa COMELEC sa posibilidad nga maabdan og kadlawon ang proseso sa eleksyon busa dunay standby battery nga naka-attach sa VCM. Pero kaning set up karon abot yun yung kuhan kadlawon abtan yun yung kadlawon muna nga kung na-area siguro nga wala yung may kanang power supply kinahanglan yun nga doon ay backup na mahimong magaling generators. Paninguhaon karon sa COMELEC nga matuman nila ang gimando sa Supreme Court ngadto kanila. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Agig pagpangandam sa seguridad karong election, nagtagbo kaganiha ang PNP ug AFP alang sa Joint Peace Security Coordinating Committee. Si Christine Gallego sa report.
Nagtagbo ang AFP, PNP o COMELEC alang sa gipatawag nga Joint Peace Security Coordinating Committee didto sa Central Command kaganihang ugto. Nahisgutan sa maong panagtigom ang estelo sa deployment plan sa kapulisan diin i-prioritize ang mga dapit nga dunay labing kasamok sa nangaging mga eleksyon. Nunot kini sa mga naghinangat nga piniliay, diin kinahanglan nga nilang i-identify ang mga dapit nga nagkinahanglan og hugot nga pagtagad. Mas bibigyan natin ng atensyon yung lugar kaysa doon sa ibang lugar na peaceful naman. But it's not to say na mas maraming pulis ang ilalagay doon, maraming army ang ilalagay doon, but then again, we are also trying to balance yung availability ng forces natin. Ipangutana usab kung unsa ang ilang lakang mahitungod sa taho sa PRO7 nga na-identify nga election areas of concern. Tubag ni Regional Director COMELEC 7, Attorney Jose Nick Mendrez. Those identified areas have been submitted to COMELEC to the Committee on Banned Firearms and Security Personnel for confirmation. Giangkon sab nila nga dunay kakulangan sa puwersa ang kapulisan karong eleksyon. Apan ilang gipasalig nga kahatagan og igong seguridad ang tanang polling precincts. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5. Hola mga kabatid, Happy Friday! Labing dako nga treehouse sa tibuok kalibutan nga nahisusama na sa usa ka dakong mansyon gidagsa sa publiko kung asa kini aniya ang report. Usa ka treehouse sa Tennessee ang gibantog nga labing dako nga treehouse sa tibuok kalibutan. Gani, tungod sa kadako niini dili na kini matawag pang house kay matanggi na kini sa usa ka mansyon. Gibansagan kini the Minister's Treehouse tungod kay gipatukod kini ni Horace Burgess nga usa ka lokal nga ministro sa maong lugar. Matud niya, nakigstorya kuno niya ang Dios o giingnan siya nga kung magtukod siya og labing dakong treehouse, di gyud siya kuwangon sa mga materyales. Tuod man, gisugda niya pagtukod ang treehouse niya atong 1993 ug nahuman sulod sa 14 ka tuig. Gibanabana nga moabot sa 97 feet ang gitas-on sa maong treehouse. Iya kini gitukod sud sa dakong punuan sa kahoy nga adunay gitas-on nga 80 feet. Adunay 5 ka andana ang treehouse ug 80 ka kwarto. Gibutangan sab ni Burgess og kapilya ang sud niini nga adunay kaugalingon nga kampana. Bukas alang sa tanan ang higanteng treehouse. Matud pa niya nga balay kini sa Dios ug welcome ang tanan nga musud dinhi. Apan ang bugtong butang nga gipagbawal ni Burgess dinhi mao ang pagpanigarilyo ug ang vandalismo. Ug mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, umanik ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukat Serang at Word of the Gay nagkanayon. Aanhin mo pa ang malaking palasyo kung walang internet connection dito. Mabuti pang tumira sa bahay kubo na sa Wi-Fi zone nakapwesto. Agay! Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!